hello mga kalasanos, mga followers, mayong adlaw, mayong gabi ikinatutan na no, kumusta? Adlaw na ay karong Lunes no, pitsa 11 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Pagkaroon no, ni Ana sa laing sugilano no, na kung ako sultiro no. Sa watang po karoon no, pinadakili sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangan nga Kaloy. Sinuwat kini ni Ray Arellano no, mga kalasaners no. Ang iyang sugilanon bahin kini sa iyang sakit ni Kaloy. Atong paminaw no ang sugilano ni Kaloy bahin sa iyang sakit. Bani ko yun sa pagpaminaw no mga kalisteners no sa wala ko apasultihon na ang sinder si Kaloy. Gugma kung gitanugan, ikaw pinangga ang gitaganan. Ole, salamat bro ha, salamat kayo. Sige, yung kita rin ta. Sige. Ay, busta kong nanik. Nanik na itong bubukit eh. Bugoy. Panay-taning kinabuhi ay. Kundi bilang tak ko pobre. Dato lang tak ron. Bida no, hala no, ha? Ay, Hayay akong pamati. Pero alimuot akong kinabuhi. Pero bida. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hoy, naunsa ka? Nagyaw-yaw naman lang kadihang ikaw rang usa? Usa man, nasugda na ka? Ako kani naginukto kog kadiyot day una ko nagyaw-yaw niya hinukto kog kadiyot di kalit kag tunga. Mao gani, naunsa ka nasugdan ka? Paita sa nimo day oy. Si pagtuon nimo nako nabuang ni gyud ko day. Ang kinagyaw-yaw naman ang ikaw rang usa. Kaya ko rin sa. Ha? Ila di mo ka buok di ay? Upas man ta ka buok kay biabot man ka. Kinuha ko pag sure di kaluy uy. Tinuod ta kong isulti. Ano binuang di ko? Kisa mang upata imong giingon, pagkita namang duha ang nia. Oh, wari ka kita na itong duha. Ay pag binuang na kaluy ay. Unsa ka na kay third eye? Ha, third ay yung taon ko ana oy. Kung naa pa, astas ka. Nasa di ka. Ngano gud taon wa man ko kakita sa imong nakita. Kita ka ay posible wa kita. Unsa man ay nakaluy? Ha, mga multo? Ha? Pag sure na kaluy, uy. Nanindog na ba nga akong mga balibo, ilabi na sa akong ilok. Ano do balibo niyo? Kay waman na ako mabarbasi. Bantura. Si Bantugra. Ngilusbog gamay day, nangalisbog gamay. Hilom di ay. Mas iso pang baho ng imo. Asa lagi nang giingon ni mga duha ka buhok kag kitaraman? Asa may ikaw patato? Gusto rin ka makakita ha? Gusto nyo ka? Asa gani? Hangad. Agay! Suwawa sa adlaw! Agay! Di. Dukong balik, tanaw! Kana! Nya, talikod! Mana? Nya, tanawan sa busay yung ta. Nay nagliyok, mori kitulo. Ha? Mori ikaw patagtutulo. Ay, ikaw patagtulo ha. Ay, parawa. Anong parawa? Hanggaw ni mo, anino man na ako? Kaya di muliyok ha? Muliyok ba sana? Isa yung kamot, di ba muliyok sana? Isa! Hanggaw magkakaloy, oy? Ano naman ikaw patay? Ikaw upat asa man? Kana, imon man ang anino, di ba? Bitaw, imo bitaw ng anino. Ang imo na, wala man ako Ay, ako ng anino po. Pagtarong ka, ani, ay? Ako, ani. Nya, di mulihok nga, mulihok pa na. Ang ipalihok na, basayaw ka, palihok na ko. Sa apya, tanawa! Di ay, Ay, nakadahag yung kaldero na. Ay! Ay, pahita ni Watay klaro ang trabaho eh. Nasay ka na madato, ani. Bida. Huwag madato pa lang, kanyang yung pinakadato sa tanan ba? Basta ako lagi madato. Huwag yung makita makalilibos. Kahit tanaw makalilibos, ako hatang bahigyot ka. O niya, patrabahoon ako. Aron sila, why pobre nga makita sa mga squatters area. Ang squatters area, himuro ko subdivision. Pero lisod, usar yuywa na ko. Kwarta! No. Mahaw na ka? Ha? Nakita mo kang nagyaw-yaw nga ikaw rang usa. Basig, wa pa kay pamahaw. Tanan, kuyog na. Mahaw na. Ayaw mo ni. Dali na. Ay, salamat kayo. I'm not starving. Starving ba? Nakaila ka sa musilingan? Amo mo ng silingan si Parisilbing. Ano ni serving? Ni starving ba? Gutom ba? Gutom ba? Gawa pa ko gutom. I'm not starving.
Kasi nga ni mo. Kuan, ako si Kaloy Manong. Kaloy. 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 Kaloyan ka unta sa Ginoo. Kaya ko. Kabaw sa Manong da. Kaloy. Kaloy yun ka unta sa Ginoo. Kumao sa da. Ay, pero... Kisap to tiwa nga. Kansi ko da. Wako kabuntan na siyangan. Pero nipa ko siya sa kungan. Hinampag. Pero sige lang Usap yung bag na dako nga. Ni ano malalita. Ang kinsa man Di ka ni sa tigwa. Anong! Anong! Asa ba ito? Mga pagani paglakaw ito. Dali araw na waoy. Pero, iyakam siya ka ni. Pita no? Awa mo ko ni bantay nga. Nanggunit siya bag ito tigwa nga. Kinsa magani no? Unsa may suod ani? Blihan ako sa dayong di aligre. Ki barbaridad. Solidad. Kadaghan aning kwarta. Waka ko magdamgo. Basig damgo rin Di ka ni sobra sa malitang hipaghatod sa 18 ka ex-marin. Pero imposible sa Manila mo to. Oh my goodness. Sa dayong di ka barbaridad ni aligre. Anak ni Solidad Purbida, nagdamgo ka ako! Mura magyun tinuod, pero di ko makatuwa makakita kong kwarta kasama nini kung saan kabalita. Pero, damgor yun, di ba? Damgor yun Usay buhato na ko aron, maklara ko na nga, damgor yun Husto, magpadasbang kong sakyanan. Aron makamata ko nga na ito, pagani ko, magpadasbang ko. Ano ang sakyanan? Magpadasbang ko! Hoy! Suga! Hiko ka! Giak! Huwag ko dasbang gina. Bisa lang kong tiil na tayo, ligsan ako. Suga! Ha? Maghiko ka? Maghiko ka ba? Pangamungoy! Ha? Doon na kay problema. Labang dako kong problema ron. Sir, wag ko'y problema, Sir Roy. O may problema? Ha? Mo na lang ko manubila ako buhanga ka. Ako, sir. Kining di ko magpakamatay, sir. Unya ka nung patunga mga buhanga ka, ha? Ako, sir. Iguro ito kung badasbang tao ginay, sir. Para ba may bawaan ako nga, nagdamgo pa ko gwa. Sa? Kuwangkul ka man ako. Agoy! Nasa kay kaldirong na, sir. Tarom tagay niya akong dadon. Buhanga ka. Gusto rin ka magpaligis, ha? Sige. Huwag rin, ha? Dini ka, ha? Ayaw pa daplin, ha? Huwag ka lang, ha? Ako, suko mo Pero sakit ako Kaya pa ako sa kaldero. Kung mao, dili ni damgo. Huwag yung ko magdamgo. Kung mao, tinood hindi sa kanya, awa na, nisira na. Uy. Gihahak na. Lisan yung kong tuyo niya. Babahala ka niya. Awa na. Nirevolusyon na. Nirevolusyon na. Gihahak na. Itam ka! Sus, Marcel. Hapit yun. Gamay lang ko ang may ganyan nakapadaplin din ko. Ang kumantutuwa na. Magligis yun na ito. Doble ito na. Uy, nakuha ko rin, sir. Huwag kay kamay, sir. Tahon din nung gawin undang-undang. Magdamay ko. Matulong na ko na buwan ko. Sir, sa pobre ko lang. Sa taon ko mabuha, ha? Sakto taon ko sa kaon. Sobra bang galiw sa'y? Ang kwarta mo akong ipasabot, sir. Dili man ikaw. Dako magkaghatag kwarta pliti ni mo. Sa kalibo. Aw. Huwag ko'y kasukli na, sir. Sinsakim lang na. Sinul ka, sir. Huwag ka magkumidya, sir. Bida. Di ko joker aroyo, ha? Magkumidya ko. Tahon yung gagawin undang-undang ron. Salamat kay sir. Sige, arin ako. Gayan. Ay. Di kagikan, sir. Sa abroad. Asa mo lugar ni abroad ka, sir? Bohol. Ayan. Happy Scott. Bogos ito'y. Oh my God! Kadaghagon na ning kwarta Kaloy. Di mag-ani. Hinahin ang tingaw ni mo dahil. Kasi madungong ka. Kidnapon kay palukat pa ka. Lisod na kita. Tubaga akong pangutana, di ka ning kwarta ha? Kadaghan ani. Dita dahil. Actually, no?
Ginungog sa ginawa akong pagampo taon na nga badato ta. Karon yan iyang gitubag ang ako mga pagampo. Kaloy, pagklaro ba? Basta diin ang kwarta hagikan ha? Tingali mo ipasangil ang ginoo. Hala, maduglan kas ginoo ng hanggawa ka. Pagtarong, diin ka na. Day. Paminaw rin. Nakakita na ako dito sa may simbahan napit. Simbahan? Gikam ko di simba taon. Pagawas ako, nagbaro ko dito napit sa may akasya ba, na palandong ko. May doon ako sa katigwang. Ambot ko, iya ba ka na? Iya magbiyaan ba? Pero, nawa man sa ko kabantay nga. Nagdato siyang balita nga bidool ako. Karon, ako ang tabang tanon og iya ba? Paglingin ako. Nawa man tiguang day, kalit ka na wagtang. Posible kay bidagan palayo taon kay. Bisan pag bidagan pag palayo, makita ihapon ako pero wala mo ko nakita. Kalit mo nawa. Diin man kadapit ni simba. Sabi ka tinay. O sabi kisunog sa tiguang. Persuni siguro kake. Nya long sleeve nga bro puti. Siya. Gikang tinggal ito siya simba sa day. Kani siya, kani, tanawa. Naigipost din sa Facebook ay, tiguang nga, gitabang, awa. Kani siya, kani. Kano siya day? Yo, nung sabi siya ha? Nga na-upload siya ha? Nahug ba na siya sa manhole? Usa! Ang kalitawa, pagkakinon. Nahog day! Unya dong, di na ni mo iuli sa tag-iya. Usa ko na ko mag-uli. Awam ko kay lagkit sa itong tag-iya ha? Awa may nga nakabutang. Ay, ato lang ka nang iuli dito sa opisina sa mayor. Uy, basig tagaan pa tag-award dong. Bida ito na over dito. Huwag tang na. Squam lang yun na, ha? Di na madawat itong sakto. Ay lang di, total. Wala man ako kakuwata. Wala mo nina ko itsinatsa ni kwarta. Og naap lang klarong tag-iya. O iulit, pero ko may klaro. Og ako ning siyagit nga, kinay tag-iya ni malita nga pros kwarta. Ay ba, kung daghan kayo mag-ilong ng tao nga budukol ako. Baon di na lang. Di na, kita lipay mo sa nilay. Ha? Total, wala man na ito kwarta. Kwarta ko ni. Mga awat pa mga nita. Hala, no. Bisag baon ni, agrasya ni nilay. Tubag na pag-ampon ko sa ginawa nga madato ta. Kaloy. Agyan ang kayo uling malita. Kayo, kung ba, kinsagit ang iya. Kayo, among turnover taon, ha? Nagtuumi nga, di gyapon tumabalik sa iya. O mauli man gani, posible nga, kuhaan pa gito. Puti pasabot nga, wa ko'y magsalig ba? Mao to nga, pila ka buwan, wag yun kayo nabating nangita or nagpakita nga siya mo'y tag-iya sa kwarta. Gigamit lang na mong kwarta. Palit ang kong sakyanan. Ay! Gawas ako. Woo! Kalabis magbinaw! Ako yawan, no? Kapalit nagbuwad, nag-auto? Natural. Sige, puslanan na itong sakyanan day. Di ara ko sa itong silingan, luol ra kayo. Ay. Palit og buwan, di atras na gamay. Para matong No? makatuwa. Pagwala sa ditong ayos ka. Palit ayos! Nasa itong silingan. Pagdali ka maniudto na ta. Okay na, okay. Bika di at be. Ano ni abli kas pultahan sa auto? Uy, asa ka? Palit og ayos! Ala, ra silingan ka ng dool. Ay, lagi nga no, bre. Di pwede yung palit og ayos yung mga auto. Ano pwede mo kaloy nagka-uwi ka? Kadool na, ala, mag-auto, pag yung kakakinoit pa yan mo, oy! Suya kayo mong silingan taon. Bisag na arakos dool, akong paliton, dool ra kayo, mag-auto yun ko. Pero ay ko mga nampi nga nakita ko kwartang suits balita. Akong gigulya, kadaog jackpot nga bigo. Or basta mao na to, kadaog ko. Mao nga nakapalit ko auto. Unya. O, Kaloy, nakaman lagi ka diha. Nako na dito sa carbon. Pagpalit na dito. Ang saman ko, yuga na di ka? Unya re, sakit pa ko tiil. Ha? Naunsa man na? Ako ang magod ganina, dito ko sa banyo, paggawas ako, napandol ko gamay sa may pultahan ba. Ning kamot ko nga, makabawi na, na-outbalance yung taon ko, naslide bang ko, nabundak ang akong lubot sa binto. Hala? O niya, pagkabundak sa lubot, hanamay ko dahil na ilang sang ko di ay. Uy, gino ko yung taon mo, natusok yung mong lubot. Away noon, kay, wapan makadot ang lansang taon, kay baga ang taong to aliyang ako gitapis. Pero, paglingkod ako dahil, nalingkod rin yun ako, ug maunang, Hala, maunang nasigig ka nang nasigag kupot anang imong atubangan. O day, Pero, waman ka na masamad ang imong bunal. away noon, pero nihubag gamay.
Ang imong bunal? Ako itlog. Ginoo ko, maupay dako na nandaan mo sa mo taga-dako. Unya mo na nagmansanas ron. Adi sa taon oy, probida sa Aw, dana. lagi. Unsa day kadak mo nagbayabas? Dili oy. Ako sa day kadak Murag buongon. Kaloy. Day. Kaloy, kilala ipakuha. Gina ni mo, Kaloy. Ipatangtang na lang na. Oh, murag gapon na. Wa na, Kaloy. Mao na lang gina kong gikahadlukan. Bunga na ni sa wa ni mo pag-uli sa usa ka malita ka kwarta. Gaba na ni, Kaloy. Gaba na Gaba? ni. Gaba day? Wa mo gani gabay mga politiko kawat pila ka malita na po na ka malita kwarta 18 ka malita kwarta. Oh, kanina ba doon ka kinita ra? Unya usara ka malita. Gaba na doon ko. Sila wa. Basta kay gaba na na lang pangdamay glain. Gaba na gina ni mo, Kaloy. Dailita. Mao ni akong problema ron kay perte noong daghan ng akong sakit. Kay ang akong tiil nga pandol, may grabe man. Nga akong lubot. Naingon magbungon akong itlog. Diri ko natunog sa lubot. Ang akong itlog manihubag. Ano man eh? What's ni? Tinuod ka nga gaba ni? What's ang tao sa anak ko nga? Wala to na ko kuha itong kwarta. Kinitaan man to. Wala na ko pauli kay naipawa mo kung may klaro tagiya. So, may na ako. Gaba ba yun ni ako, ah? Ha? Usaman ko kung may masultiyo na ni. Kaloy. Hello, Ate Pres! Good morning. Sa tanan to mga namati na to karon. Good morning, Bang! Good morning mo, Bang! Sa lutupan, sa Go, Presidente. Pedro! Good morning mo diha! Good morning sa Presidente, Senior Citizen, Boy Prahinog. Salamat kayo sa mga ayuda nga among nadawat. Thank you kayo, Sir Boy Perhenog. Pag-greet sa din, ha? O si Nanik Navarro, maing good morning nimo. Og labi ni gyud ni Boy Bajala. Og ni akong igagaw si Mario Morera, si Samuel Pungasi, Sami, Berting Saring. Sige bawian kang paminaw pod. Okay, salamat kayo yung tanan niya. Ato sa pasalamatan ng ato ang mga na amigo dito sa Katigbian, Hayahig Tigbian. Ani ang ako mga nasuod dito sa si Doktora Joanna di ay ang iyang asawa si kanas Doktora Joanna mao na ato ang kuan kining PCL President o Doktora Joanna o Sir Alex o mao na siya. Salamat kayo diha Sir Alex, thank you kayo. Dr. Alex and board member Doktora Joanna Cabalit Initay. O mo siya PCL President sa Bohol. Thank you kayo diha board member og Sir Alex, salamat kayo niya. Pasalamatan sa nako si Lisa Abilia, ingman si Cons Buyan, o ingman si Bibi Abad. Thank you kayo diha. Salamat kayo tanan. O si Mayor Barangay Captain Faye Banol. Salamat kayo diha, Kapitan, o sa tanan ni mo mga konsehalis. Ate Jijin? Kuya Alan, magpasalamatan sa mga mama nga permi ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Ugum-ugum sa mo sa Diamond Yema OBM Special. Palit mo kay Crunchy. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo, Ate Jijin. Salamat kayo sa mga bata nga mo inom gitag Don Pepe Tablia. Kay the best ka ng Don Pepe Tablia na ito inom mga bata. Padung tayo sa eskwelahan. Inom kita anak kay mao na nindot kay datong higopon butag sayo iniguman natong kaon inom tayo ning abot sa eskwelahan abti kay ta panington taon nya nindot kay pamati datos atong kaugalingon lami kay paminaw na atong maestra bro magwapar ba atong maestra kun minom tag Don Pepe Tablia nya samtang naglakaw mo ugom sa bug OBM special og Pauli no dahil mo niya may special, mao na the best kaya itong ugom-ugom niya. Kita ang mga dagko, magsuroy-suroy ta, magsag-asa ta, mag-shot-shata, atong isum-sum tasty fish cracker, o gingon maon, Paulitos macaroni crunch. Kay happy gyud ta na sama sa kape. Kung mo ato ka sa Happy Mart, walo na kulong tabunong kong maktan. Na dito tanan natong mga kinanglunon sa mga business kabataan. Tanan nga, o sa inyo gusto na sa Happy Mart, barato, sulbad ang krisis diya. Nya sa mga
mga tao ni Former, Kapitan John Ramos, kung nagbuhat yung Miguel Pulgar, Fertilizer, good morning ni Muria Cap. O sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dodong GR Pipito, o Hinday, Shane Pipito, sa iyang Bromits PH. Tawagan lang nyo ang Bromits da sa Facebook. Tayo pa lang na ninyo, tanawa kung sa'yo gusto niyo may tabot sa inyong panimay, building o guban pa. Ang Bromits ramoy mulimpyo, kung magkinahanglan mo naay mulimpyo sa inyong bahay, kay busy kay mo niya. Limpyo nga, limpyo yung tarong kayo. O sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer, araw ng ilang mga tao, gipainom sa ato ang kaping matapang, nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Suwair ko na yung Sed Panyawan Coffee Mix. Lami kayo kondisyon yung kita, panington kita sa trabaho, mahuman na itong trabaho, kay kondisyon tadi ta magduka, pinaagi sa pag-inom na to sa kaping matapang, nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres? Okay, maing adlaw sa tanan. O akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas, at unang imnanog Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ipariuto ni mo, maukyapon, sa gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto. Mausab sa imo niyang pagpanihapon, inom na pedaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal ana, kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, thank you, bro. Ate Pres, unya, sa talan ito makaigsunan nga migamit sa ito ang Sed Element Oil. Salamat yung kayo nyo talan. Huwag yun mo masayop. Nga tinuod yun ang muwag sa ato ang panuot. Ang the best yung kaya ka ng panuot. Panakit sa kalawasan na ito. Aplasin lang yung Sed Panyawan nga. Sed Panyawan, Sed Element Oil. Mauna nindot kayo na ito yung aplas. Kadang bikong-bikong sa itong tiil. Kadang dapi-dapi na ito magsakit sa tiyan. Unya, kuto sa kabataan. Tikangkang ng kutos kabataan basta ato hisuan sa ato ang Sed Element Oil. Unya, ang ilikay pa kita sa ringgi. Labi na karon nga ating dinggi na yun. Manghaplas na ta sa ato ang Sed Element Oil. Pero sabota, anar yun ta palit sa butika. Kay mao na klaro, di ba Edwin? Hinuna, klaro na yun sa butika ta mo palit, pero nagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal, niya makita lang tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukira nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee lang, kay hatod pa sa inyong panimay. Bam! Hello, kamusta diha sa Himuaw, Ilongos Leyte, ang ato mga sakristan diha nga, o mga choir diha sa Ilongos. Joseph Adrian Orehe, Adila Orehel, Yorika Beldandi Reyes. Kumusta ka mo sa dili pa ko mamasimahan alang sa inyong mga services? E ngumunusab sa lamang pwede mo ngahan, Sabas Mahusay, Joy Mahusay, Abling Ethel, Linda Ebet Pilo. Ayaw ka mo kalimot, ha? Celebrity Kotik Beauty Soap sa atong pagpangaligo. Ingon man, magpabilin kitang younger looking kung gamit kita sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Magpabilin kang batanon,
kutis artista, kutis porcelana. Kung doon na gani katol-katol, murag up-up, doon yung pugis-pugis, black hits or white hits, celebrity, ikotik, beauty song. Ilabi na niya sa mga performers para sa production number niyo diha. Sa Leo Plazo, sa Kalayugan Store, sa Dingan Island, on Bohol. Mga ligo sa dili pa mag-apply sa makeup. Sa celebrity, ikotik, beauty song. Mga tanang naman sa butika para original ang atong mapalit. Ha? Tanawa diha atong Silio, doon ay nakabutang diha nga level, Sid Marketing. Thank you. Okay, nagisgot maglamak pinamungan si Babina. Ako sinigreet akong mga amiga, nakita na ako dito silang Sir Raul Alibio Soto, o Ma'am Jasmine, ni sila si Joy mahusay, Sabas mahusay, Abling mahusay, Silang mahusay, Sanoy mahusay, Ibet mahusay, Maricar mahusay, Linda mahusay, ug Minya mahusay. Tagalamak pinamungahan kani. Salamat kayo sa inyong pag-adto sa piyesta sa ilahang Sir Raul Isoto ug yung Jasmine Soto. Sir Rene, good morning ninyo diha. Ug sa tanan po na itong mga kaigsunan, kita na sayod yun nga, kining toxin, maugi ni mo daot sa atong blood cells. Ang atong blood cells, importante ni, tighatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Pero, kung madaot ni toxin ang ato ang blood cells, mistake, mulapot ang atong dugo, mao ni hinungdan nga mag-poor blood circulation ka. Ini ka poor blood circulation ni mo, ay masakit ay kang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, uban pa na itong balatian. Mao nga, kinahanglan yung inom o G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa ra gyud ka kapsula, usa ka oras sa di pa kabakaon. Mao'y atong pag-inom, ana. Murag maintenance na to. Pero doon na kay balatian, kinahanglan katulog yung kainom. Buntag o hapon, usa kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon niya, imnan gyud na itong 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kinimutang tag sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender dato ka ng adlaw. Si Kaloy, Ate Pres. Kaloy. Oh, Kaloy, Ate Pres. Oh, dako kay kwarta ni Kit at Kaloy, Ate Pres. Nas malita. Oh, usa ka malitang kwarta. Nya pag naitabo niya Ate Pres, nakita siya pero niabot mahigayon nga murag kalit man kay yung mga sakit. Napandol siya Ate Pres, pag pandol niya, wa siya makuan, wa kay nakabalan siya, napayakar siya. Pagpayaka niya, natusok gamay yahang kuan kay lingkuran gyud yang lansag, natusok gamay. Hibong siya Ate Pres, ang hindi hubag niya may itlog. Ha? Oh, ang iyang itlog di hubag. Oh, hibong siya karon daghan ako kay siya gibati kay wa man nila mauli tong kwarta o sa kabalita. Diya ingon sa wa di kani gaba dong sa kwarta nga wa nimo mauli ningon sa awa magaling ang gabain ng mga congressman nga awat nga bilyon para diha pila ka balitang kwarta. Kita nga wa man nito kawata. Inakitaan man ni nato. Mao na diha Ate Pres. Sakto ba yang yunaw na nga dili to gaba? Mayo bang iuli niya wa sa kay baw kinsa gitagi ato. Iuli sa gudoy. Wa man siya kay baw Ate Pres. Yan hagbong. Asa man niya iuli? Way, kuan nga. Way nga, wa tanan. Wa may ni paila nga kasi tag iya. Mo ba? Awi standby lang sa na ni mo diha. Standby niya gipalitan man ni auto. Ano mag-auto na? Palitan auto. Magpalit kini ginamos Bay lang niya kung nanay mo claim. Oh, palit siya ginamos mag-auto, iya sigigan ra kayo nila. Mo ba? Oh, palit siya ga ayos tanan. Palit siya basta duol ra ba mag-auto siya. Ilang balay ilang silingan niya dahil balay ri. Auto siya. Ilang abot ito palit siya ay paatras siya yung auto. Sa to pa, napa niyang kwarta. Napa Ate Pres. Wa pa mo rot. Nakalitan siya sa auto niya. Matupabitaw sa to kauban ka na to, si Ray. Oh. Anhing Ray. What of kilita? Uli na to. Pero bitaw, dong Kaloy, ay uli na dong. Kaya di man na to adong. Ingna na, ato dito na ni Atty. Rufil. Dili oy ang nakapa na nagudgulyat. Kunway ko an nga niya imong iuli. Dagan mo ang kun kay dako mo gud kwartaha gud. Di ba dagan interest ana? Oh, nya daghan ko ng kwarta Ate Pres. Unya og ipon na dugay kay mo man. Mo na. Diba, Ako di lang ko anay kay di ko mihap. Ako kutob ra kay 100,000 kung ipanay. Di ko mihap. Bay kadong nakabot kang ihap og 100,000 ako, di ko abot ang kwarta. Ma'am. Unsay ato masulti dia? Tunay usa ka butang nga nasipiat siya gamay gulyahan. Usa man pam.
kung ari kas kakaraanan, oo, kanang na makita ganay ka og kwarta nya wa gyud kayo kahibaw kinsay tag-iya asa nimo iuli. Unang-una mohatag kag pahinungod sa kanang pamisa or dagkot. In fairness sa mga relihiyon, ha? Or mugahan ba kakaugamay para itabang sa mga nagkinahanglan, pasig doon ay tabangunon kaayo. Pero ug ari ka sa Catholic nga relihiyon, naagit sila ng magpahinungod, magpahamisa sa mga grasya nga nadawat, no? Unya, karon ang iyang problema kay mato pa gihubagan siya, nidakon sa diha, anang dilim na paano. Murag no na no? Apal kung ari ka mo dangop sa ato ang Old Testament. Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa ako ang mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot og paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Sa ato pa, ang mga plano sa Ginoo dili gyud ikadaot, ikaayo gyud. Unya, musampit og muduol kamo og magampo kanako og tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo dihang kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. So, ug moingon ka nga gigabaan ka, mahimo siguro pero naaman diri gingon man diri sa Ginoo nga siya minasayon sa mga plano nga ikaayo. Pero bam, dili kadaot. Diingos Padre Siano nga wa man naggaba. Wa kuno naggaba bam. Kanang gaba makasaka wa nang gaba. Dili ang gaba ang nagsilot nimo kun dili ang Ginoo. Dili kuno nagaba bam. Silota sa imong binuhatan nga sayop, pero dili ang gaba nagsilot ana ang Ginoo. Magipaila kasi kuan. Pero dili na gaba no. Unsa man gaba gyapon na? Dili kanang ingon tampungan depende ko do na mong goy mensahe. Do na mong goy mensahe. Private to pagkamatay ni Lazaro. Namatay si Lazaro. Ni ana ang Ginoo upat man to kadlaw. Oo nga gingnang gani sa igsuon ni Lazaro nga magtutudlo lain ang nakarubaho kay dugan na mo nang gilubong. Unya kanang naang unsay nga niong ningon man Ginoo nga ako pakabanaw may tuo ka ba? Di mo tingon nga Lazaro gawas ya buhay naggawas. Karon ang paambit sa pare ningon nga kanang naang ug tinuod pa nga ang Ginoo nga nganong gitugutan niyang mamatay upat ka adlaw iyam ding banhawon nganong iya pa man gipatay. Kay aron madayag ang gahom sa Dios. Kay ang tanan nga mga gimbuhaton, siya ray nasayod iya baning patyon, iya babanhawon, siya tanan ang nahibaw. Ang katapusang linya gyud para nga uneven death. Siya mo nasayod. Okay? So, ay lang kabala ka dong, ayo pagingon. Dong kaloy, ay pagingon nga muna. Ang ako lang ikaambit nimo karon kay wa mo jud nimo may bawikin sa tag-iya. Katong tiguang imong gikakita, mo itag-iya ato nahug sa imburnal na nag-viral sa Facebook. Di man tani mo pudang uli kay wa mo kay bawkin sa tusiya. May mo tingali nga imo nang kana ipasibya na. Dili na timing na sa siguro to bam kay ningo mo siya nga duol ko tiguang wa may dang malita. Na timing ra sa to nga natagak ang tiguang na viral. Pero dili gito mo itag-iya. Lain gyud itag-iya to bam. Pero para na ko murag mao patingali patoy murag pagbuti tus Ginoo kinahanglan pa ka pamahaw dong dali mamahaw ta. Murag ingon ana bitaw. Do na may uban ingon ana pananglitan og ari ka mag-public service sa ato estasyon na sa DYHP mingon nga kinsay tag-iyan ning kwarta. Kinsay tagyan ning cellphone claim dire unya inonay unsa nga orasa nawa nimo unsay kolor sa mong bag sudan pilay kwarta so ditong baga ug may isang so dito nga 11,000 sibo pero sibo lagi pero katong nabagtangan gi post sa Facebook ba mga nabagtangan siya nakita siya 1.3 million nga kwarta karon niyang giuli ang gihatag sa tag-iya sa katong 1.3 million 100 to ka to 100 kita na di ka to content lang nga ina to kay para daghan niyang views muto ka to nga ang gihatag sa tag-iyas kwarta sa katong 1.3 million 100 ra gi hatag sa tawo nga nakakita 100 pesos o 1 million pila 100 na tibres Roy lagi may gihatag sa kuan sa Facebook bitaw na bitaw daghan ni comment to grabe sa nimo 100 pero nasa ningon sa beda sa nimo imom nang ilaro mga tao
Content na ngayon mo. Nagkuha ra ka kuha sa Facebook, imong gi-edit mo, nya imong gipakita nya tupad mo gada ka 100 mao na. Ngayon ana, mao na nga uban ngin ana, imong kay tuo nga tinuod. Kato ako nagkita. O, sabi mo Di kaya? tumawa. Ano ba? Pwede mo hatag. Pwede akong palipayan. Pwede di. Ano ba? Kaya nakita na ko. Di ko mabawi. Di ko makuha. O, sabi? Nipilit mas kilid. Salamat mo. Kanagan dito naman, no? Kuna ko ang puzzle, tihon.